Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa mga alagad kanina Telefon Morales and then my partner ka pang rin ako si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Asap kita, ha? Always say a prayer mga kisunan. Gamay na kaning pahimangno, alang sa itong katawhan. O salamat din ako kay unahon na ito. Pasalamat ang atong panlangin nga ito sa Ginoo. Labang magagahom. Thank you, Lord. Si maghihatag ka na mong grasya. Matag-adlaw. Thank you kayo. Bueno, atong atimanon na natin ang suwatampo karon. Pinadakin is usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga gwapo sa ganda eh. Kontrabida kay ngan, Draco. Kinikibutan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Draco. Kaya ako problema, bahay na sa kong asawa nga, murag way respeto na ako ba, nga iyahang bana. Kay murag iya lang kong bugal-bugalan. Pero araw na inyong yung masabtan nga ako sugilanon, ingnon ko na ipagsugod ang tanan. Ay, kamingaw sa payan, kanhi atong gipuyan. Sa duwata kagugma ay wala nang iyang kahayan ngamidan ka nato sa gabing tanan. Mag-unsa ako karong wala na ikaw, unsay puyan ning payatang agdibiyan umalat sa ako at sa ko na ikaw bangita karon. Tukan ka? Puyar ka tao eh. Tukan ka na? Ay, uy, natukan ka? Ha? Bungot sa itoy. Hala, no? Uy, Draco, kanang imong kanta, o imo pa nang gihinay-hinay glabas mga labhonon dito, wa na unta tay labhanro sa bado. Ay, naun sabi na bro Hilda, ginawa mo na kong utong-utong. Matagbutang doon na itok manghigayon sa pagpanlaba pa ng litan. May itok manghigayon na nga mo ang adlang sa bado. O dili ba? Ha? O di ba? Dili na to gubo ng standard nga routine. Oh, routine. Hilaw niya ay, standard ka pa. O di ka manglaba, lakaw, lawag itong atong mga baboy dito now. Bungot ito'y. Sa paaging, di ko makakatakan daw. Mas ginawa mo na utong-utong ito. Ano sa mga problema ni mo, bro Hilda? Kapoy mga kay huna-hunaon, good, nga ako din perting panglimpyo na ako. Sa kwarto, sa sala, sa kusina. Unya ikaw kakanta-kanta ka lang diha. Nya, unsa man maayo day na. Pastila na mo, bro Hilda. Ikaw unsa man ka, Draco? Ha? Dracula! Suko, Sampa niya, oy. Ikaw rin Dracula nga pulos pustisong impon. Oh, naway ba na siya imong ilong? Sama na, sobrang na pustiso, piki. Ay, gipainit gid ko ay. Wa na Draco. Hinay-hinay nang miaso ang akong kumo, Draco. Painiton pag inimuron kag kita jud kag kumo nga nag-aso-aso. Sige, kalma na. Sige, manghugas ako plato na. Wa ka pag nagapanghugas sa plato, ha? Sukad kanina, ha, Draco? Limot ko. Peter, gid mo, uy, hibaw jud ka nga di ko gusto nga magdugay-dugay kag paghugas anang plato diha kay magkatag na sa lababo. Kinahanglang hugasan dahil na nimo human og kaon. Hipusa na si Samir, bungkag na rosista ni Moron. Makal. Hipusa na! Kadiyat. Animal ginis Draco, nisapa ng akong dugo, niabot ang 200 o 300. Perting isuga gini asawa na pa kay sa tumboy pa niya siya sa una. Kanya sukad nga nakatilaw na sa kuha, na-convert man. Mao nang dili nakalikay ano, pero yung bagsika. Unya to. Mari.
Kanang imong bana ba? Kuyawan man taan na niya, uy. Kuyawan ko taon. Ilambos ko nuna. Uy, bagsika gini mo, Mari, uy. Pabuang-buang na siya nako. Piti na siya. Anong mahadlok man kaniya, Mari? Uy, sa may kahadlukan ni mo na niya? Sengan palang daan ay, wa na, hadlok na ko, Dracula. Hadlok ko taon. Pero, nga nung Draco may ngan anak niya sa uy. Unsa man gyud tinuod niya ngan, Mari? Ang tinuod na nga anak niya no, Joselito tong sa Gudsud. Uy, unsa, nga nung gitawag man na si Draco. Ay, unsa man ang tawhana nga duha may ngipon anak niya nasa tubangan, naglagyo, mungisi murag kanang tango. Murag tawgon na siya Draco kay Dracula man na siya. Murag naitango ba? Mabitaw ako sa na siyang gipustisuhan kay lain mga kay tan-awon nga duhak buok. Mao ba, Mari? Mao nga ay kahadlok anak niya uy. Pero, Mari, ikaw, Mari, dili ka man mahadlok sa naong ng imong bana, Mari? Hadlok ko taon ilambos ko nuna, naong ray isog anak uy. Pero kanang Dracula, Mari, gwapo baya na, pero siya... Batig naong, unsaon ka man na, nga mao namang ginaiyang naong, bisag kumuton pa na, maurag gihapon na, ay, murag gikumot-kumot. Kadya, Mari, uy, maglibog yutan ni mo, Mari, uy. Wa kay gugma ng imong bana, Mari? Gugma? Oo, wa kay gugma. Ambot, Mari, uy. Tumpoy mo kus una, pero sa dihang gikamang ko ang kanahang dako, pagkaigo na ako, mura mo kong nalukmay, nakaingong ko nga usbe pa, be. Bulos sa ito'y, mura na kay nakurentihan. Oh, Mari, uy, mura kong naigo sa high voltage power. Pero, tinuod nga tumboy ka sa una, Mari. Oh, Mari. Pagtsure, Mari, uy. Ngano di ay, Mari? Alam, kakita ra ba ka na ako sa usahay, Mari, nga mag-ilis? Labi na, doon ako isukod ni sinina nimo, di ba? Ay, kapala ka, Mari. Uy, kani adtura to. Na-convert na ko. Suwayan pa nimo. Be, paghubos ako tubangan, be. Aron akong i-prove nimo nga wa ko'y pagbati para nga tus akong isi kababay. Suwayi, Mari, be. Unsa? Komedya na to, Mari, ha? Yawan tani mo, Mari, oy. Ay, wa na, Mari. Uy, na-convert na lagi ko. Ay, kung wa pa, kato nag-ilis ka, nga nakita gyud nako tanang porma, hasta nga porma sa imong lubot sa, nakita sa nako. Awa na, nanginit ako ato, Mari. Oo, uy. Mura ginag ka ng, mura mas naglalaki ang among pagbati, Mari. Oh, dawi. Ngano di ay, Mari? Kung tinuod nga, wa ka manginit, Mari. Samot ang mga lalaki, Mari. Paita di na ako, eh. Wa gyud ay paglaom nga maminyo kung usap, Mari. Kay ang tumboy, wa man gani ganahi, samot ang laki. Pero mangutana ko nimo, Mari. Ngano wa man kaganahi, Mari? Ay, discourage ko, Mari. Ay, pagkakita na ko sa imong lubot. Naguma sa dimog lubot, Mari. Ay. Anak, Mari, uy. Kay, nagsabunan, bagay na ako sabon nga papaya. Unya, anong man mo puti? Ambot lang, Mari, uy. Dako na kay kong gastos papaya soap, ani, Mari. Wa magyud gapon mo puti. Ayaw ng sabuna nga papaya gamita, Mari. Oh, sa di ay. Kanag yung punuan sa papaya mo, inus-nus sa imong lubot, Mari. Ay. Puti, lagi na lagi. Pagkabungod sa ito ni mo, Mari, pagka-kedort. Kung wala ko'y money, aduna ko'y honey, nga magadatong na ko, pirmi sa gasto. Pre, orbita, pre. Pre na, nas natoy, pre. Bagong abot ikan sa Saudi, pre. Ang ta. Oh, mo ba, pre? Dagi, pinatana to na to. Kay murag, doon na tayo mga sinugatan na to niya. Okay. Pero, wala ba'y mabili ni boy, pre? Kay may gilak ko, Mars Brohilda. Ay, sira lang, pre. Uli, bitaw din to. O, bitaw, no? Okay. Maniral ko kanit, pre. Uy, sirado maning pay. Animal, nilakaw naman sa Draco. Kibiyaan sa ang bahay sa kanahan ay, karon lang kit ka. Asa ka tong kanahan? May gani kay di ako yawi. Mag-ilis ko, pangitaon ko ni siya. Puri lang ba, pre? Oh, pre. Nakapausap gid pa rin nato yung bayad, No to, pre.
Sige. So, pre. Pre! Okay. Uy! Naaray! Parin natin, pre! Pre, Toy! Pre! Pre! Pre na Toy! Dali, pre. Pasundot ta, pre. Pre! Ay, Kumusta? ay, ano sa kong paring gwapoy. Ay, boy. Pre, kumusta Saudi, pre? Basta, pre. Mau gyapon, pre. Nasa ko, pre, gyapon sa Arab Emirates. Sige. Pre, nagkatilaw na kang-arabo dito, pre. Lain dito, pre. Purmina, mapatiyan ta dito buton otong mga babae dito. Dito kayo. Abi di mo, pre. Lain dito, pre. Kay hastang kamil, manglugos na. Mau ba, pre? Mau ba, pre? Lugusan kong kamil dito, pre. Oo niya, pre. Da! Mura ramang yapong kabayo! Ni ana sa tos tindahan ni ng salud. Nag-inom sa tong kanahan. Ang tana ko ng salud. Ayo! Oh, unsay ato? Nang! Salud! Oy, Bruhelda. Nang! Ikaw man gud di ay ni. Nangita na sa kasi mong bana. Angita mo lang, Nang. Wani ari diri ako bana, Nang. Wa milabay ra. Nagkuyog og si Sergio. Murag adto man kunuto sila sa ilang natoy. Kinsa natoy, Nang? Ay katupag ilang barkada nga mi abroad sa Saudi. Ay, si paring natoy! Oy. Nakadungog man kung misyagi to si Rio. Kay gitawag sa iyang anak. Nya mito baga mo adto kuno sila kadiyot sa ilang natoy. Mao ba? Ay, milaag yun ning hanggaw, ha? Hoy, Bruhilda! Ayaw lagkulatang imong bana, ha? Kay, mudayon ra ba nag-ari-ngari? Magtabi ra ba yun? Magpakotambal siyang bunog. Unya, di man ko naas taon. Ay, wa maminaw. Ay, pastilan ko ning magtiayo na. Muni resulta sa relasyon nga was lugar. Wasos tong panahon. O wagyo'y ayong relasyon na. Ha, hay. Kipalag ko siya mo dakuha ka da. Kibiyaan na ni mong bay nga way tao. May gani kay walong ka ba? Ha, gilungkab pa. Ikaw di pa bayron ako sa mga nangwa na kong gamit. Ay, ambot ni mong dakuha ka. Kani, duol na lagi ko ay. Batling! Salamat kayo ka malimot na mo, pre, da. Ay, Drangkard. Drangkard, Batling! Natural, mga kumpari ko, di ba? Sulti kayo si Parin Draco, pre. Kaya siya ginakabungka ni Bruhilda. Ha? Madit. Sa Bruhilda. Katugog-tumboy nga. Katumbruha nga. Ay, no sa... Hindi na kayo? Bruhilda ba katuwag? Tumboy nga karibal mo gani. Lagi! Karibal to ni mas una. Si Bruhilda lagi? Oo. Kamoy nagkadayon, pre? Pre, pre. Guy. Pero yubmot naman to, yubmot! Ay, yung bot lagi tumboy lagi. Pero Lagi. sa diyo, nakatilaw ko, pre. Na-convert, pre. Pagkakanda! Bitaw, pre. Buha nga, bitaw, pre. Huwag ko magdawa mga madana ko, pre. Nga, magkuha na ako. Ako rin mo tutong gisuwayan, pre, ba? Ya, nakainom ko. Mayo. Suwayan ako. Di ba? Mayo gani kayo waka gikili, ha? Sa pagkiha, pre nga, makigbinyo, masa siya. Unya tomboy man to, ha? Mayo kay misugot nga nagminyo mong duha, pre! Aw, di siyang sugot. Nabugha ba, pre? Rako! Hoy! Kasi hinampakan ka kuha ka! Rako! Patay, nalimot ko. Wa ba din ako. Mauro, pre, mauro! Mau lagi mo. Porbida! Nalimot ra ba ko, pre? Wala ko marsiri ang bahay. Wala ko masar. Wala suko na. Patay! Rako! Draco! Bali-bali ati ka kon! Awag kita na kon! Draco! Hoy! Dracula! Litsi ka mo gawas, ha? Litsi ka mo gawas, ha? Ha? Oh, Mare, oh, magkay niya ka. ikaw mo kunina. Asas Draco! Pag-awas sa Draco!
Dali, abli naman na sa desod. May ikong ta sa mga silingan, sagit ka di ay. Ha? Habi kita kunta si parinat natoy. Wa ko'y labot! Pida balagsik mong yapong tulumbuya, pre. Okay, pre, bagsi kayo. Sige lang. Rida. Sige lang kung, abi ni mo, pre. Sige ko kaigos kumuha ng bayan, pre. Oh! Abi na ko, babae na. Na-convert mo ka. Ang bagbate, pre, may na-convert, pero ang iyang kabagsik, pre. Na, alam niya po, manunggap mo gano'n na. Pida kuluyawa, baya taon, Oh, anong lagi. bayan na ko. Pre, ako nang ipasuod, pre, kay... Oh. Sige magsagit-sagit, pre. Day, niya. Magday kanyang hanggawa ka dako! Agay! Dakol, pre, dakol man. Kita na, day. Manakol mo ka di agad. Unsay gusto nimo ha? Gusto kag kulata nga wa diri wa dito? Nganong gibiyaan nimo ang bay dito ha? Hibaw kang way laing tao dito. Gibilin tag gani ka pero nilaag jud ka. Ay, akong sa gustong gisiran, ikadaduhan mga ito na ako, day. Unya gilungkab to. Haya ka ron. Kita ko tayo manlungkab ka. Haya Ingnan ang ka. kuha na pagsulti, tamparusto ti karon. Unya gilungkab to, saan ta man ka ha? Aw, kulataha ko. O kulatahon tag ka ug di ka mo pauli. Pauli. Nag-inom pa man miday. Maikog to nilang para seryo pare na to. Uy, Ug unsay gusto nimo? Apilong ko na sila kulata. saple, uy. Kawa mga. Pakawaw dai mo. Kaya, nakita na na yun, uy. Pauli. Or mo yung sunod ako. Agay jud kag agay di ay. Ka? Mali, ay, pultas pa rin, drop ko, rin. Ulaban ka? Agay! Ha? Kung saan ba ka? Ikaw, laban ka? Laban ba ka? Di ba, Ikaw, laban ba ka? Ay, di, oy. Nananam ka niya? Oh, amo ning bahay noon. Kanya kinyo ni, unsa man mo, palit ka? Oh, may tindahan. Why tindahan di ay, ha? Apil ka, ha? Ikaw nakuha ka. Baro ka na o dili. Kay tiwasan ti ka. Paulis ata! Pero tinakuwawa sa kibuhat sa akong asawa, uy. Kahantod sila sa pare seryo. Nakatilas ka bangin sa akong asawa. Nauwaw kayo ko. Maunang problema kay ko na akong asawa. Kung saon na ako siya. Palihog tabagi ko ninyo. Ako na lang kanay siyang buwagan. Pero, in love, bansad ko kayo ni niya god. Magwanta na lang kakuhaan ni niya, no? Palihog tabagi ko ninyo. Kung saman ko ka mong basultihon, Draco. Lord, salamat kay Lord. Thank you kayo. Nya, Mama Mary, salamat sa mga pangampo. Sa tanan, nga imong gihatag, Lord, salamat kayo. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Dudong Draco, Ate Pres. Dudong Draco. Problema ni siya taon nga asawa, Ate Pres. Kaya kining asawa taon, malitahon kayo. Kina malitahan, Ate Pres. Hasta ko niya, mga ugkangan ko mga barkada niya. Pangulutahon pa. Grabe ka, maldita. Ano niya problema? Unsaon man ako? Hasta nga ako atong amahan, kulata man. Oh, Gibuhat sa kong asawa, hasta si Paris Rio, nakatilaw sa kabangis sa kong asawa, nauwa, okay? Ayan dito kong paring gulata, diliman. Luoy kayo, Ate Pres. Unsaon ko nun eh. Bam, unsaon may buhato na to. Ang malditang asawa, asa bam? Tumubasa na to, bam? Bam? Asa ka, bam? Naman si puta na gulat. Kaya ko ng buwagan ng iyang asawa. Okay, bawa lagi. Kung ari ka dili gyapon sa Sirach 25 kapitulo 25 bersikulo 23, ang usa ka datang asawa maghimo sa iyang bana nga magulanon og subo ug maghatag og kasakit sa iyang kasing-kasing. So dili ko mahimutang permi ang bana. So ang kaning katong usa sa dato kita magangulan katong Karatisyan, no? Kanis dili sa Karatisyan pero hangtod ang mga barkada siyang bana pang munala no kapil. Kaya naabdan mong kupon niya nga murag nag-inom mo siguro ito sa eskinang iyang bana kauban sa mga barkada. Tinoda. Oo. Kanang ang maring buhato naman na imong pudra ko nga kanang na ang sama sa kingol gini Priscilla kay pakita imong pagkabana. Nya pananglitan og naay mga higayon nga mag-inom-inom ka mo, magtapok-tapok ka mo, likayin na lang na kay aron walay gubot nga mahitabo. Oh, pananglitan og maunay dili gusto sa imong asawa nga makigbarkada ka kay malangan ba ka na mga trabaho na mga buluhaton nga wa matiwas aw likayan na lang nimo aron walay gubot unya ayo pud pasadi nga
tanan na lang mga kalihukan sa balay, tanan na lang mga gimbuhaton, siya tanon may magbuot, maminaw po sa nimo kay ba naman kaniya, di ba, Ate Pres? Tinaw na ay kinahanglan ka maminaw eh. Bida. Sa gingo ati Pres lagod ka ng fair ba? Way taas, way ubos. Oo. Fair yun ba? Ferme. O kada mo ina nindo. Sa? Ferme. At sa ulit siya. Ha! Mo na diha. Ba na oy day ayos ang palabi na yung balatasan ni pigil araw, balatasan ni araw mo gisuga ni mo. Adyo mo yung kulatahon, jamo Nagdugay ng tasana lang. adyo ang kulatahang mga galas yung bana diha na unsa ang tawag gawin. Bulag mo. Bulag. Purbida bulag mo, bulag. Bulag kita ban? Bam. Dili mo lang, ayun sa ninyo bulag, kayo Sa- bulag. Labi na sa Genesis ug sa Mateo matigali ito nga dili gid bulagon sa tao ang giusa sa Dios. Ay, oo din, no? Yung nagdigid batabag ang mga kinaiya. Bulag na, bulag. Sige ka black ay ang bana. Di bisang asawa. Purbida. Banalitan o ka ng kamo mga nakagame ka mga minyo mo gyud mo gulit. O sa tinuod gyud na nga. O sa man gyud bati ang banalitan nga aning maldito ang asawa. Maldita ang asawa. Dili mo ganahan mo pa uli anang gabi ay ka trabaho. Ade ay. Wag gila mi yung maldita. Sa kinsa, uy. Oh. Unya, bisan pag ambana mo batig batasan, di sa ganahan ang asawa nga Murag way kalinaw ang panimahe no. mauna. Mo'y kalinaw. Iligkambong sa kananan murag unsa ba ay murag Maglalis, anas kananan. murag kag madunlan. Mag-away, anas kananan. Ano ba? Nyaway grasya Si Lisa ati Pres, sa una di gyud maapas bisa usa. Wayaw-yaw ay tanan. Wala mo ganahan muli. Kani ato? Oh, Lisa asa ko nga way. Oh, di ay. Karon na lang, Lisa. May gani karon. Maglakaw ako sa kulon sa una. Nya, Mm. magsunod si Lisa, di ko kakita. Bitar. Paitan ni mo, no? Malita bitaw to, Lisa. Kinatula, no? Hoy, butang, murag Pero tanaw karon wa na. Kalma na si Lisa, wa na. Butang na Lisa. Oh, bisan katong- kutsilyo. Di... Nailing niya diri gulat ni anang asawa no narag hibalo jud ka dili ko gustong magdugay kanang mga hugasanan des lababo kinahanglan hugasan dayon nimo na atong kinan-an hipusa dili man ning kaling linyahang isulti sa asawa dili ba sa ni angin gibuhaton sa bana Dili. sagaran na mga hugas sa mga plato ang asawa Asawa, gyud may muhugas. Ana, uy, angay ang bano, uy, may muhugas. Anang mga plato. Lain kayo no Na manilhig, dili angayan. gawas ka kung asawa bag-o nga na kay dili na siya kapanguso Okay ra, kung wala di na makay mo ang asawa baron nimo or nagay anak ang babae nga kuan ug na kay babae mo muhimo pero wa gani gyapon ay ikaw gyud may to order Ug mao ni sige kagubot gulyat ati pres gele eksakto to ninyo bulagan na nang o buwag na lang ko no buwag buwag. ikaw unsa man Kaya ako sad ay, Unsa man? ilisin ni mong asawa, ilisin ang bayon. bayot Oh. parang bambina Ayan ka lang, kwarta na yun. Pero puta! Sa ano ko na natin ito naman noon? Koda ko ang puzzle tihon